Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diyan ka iya video tanu na iya pamagusayin tanu ron insyaallah sa makampat na sumakapantag si sagyang kuto kipapantag tanu sa iko mga muriataw tanu. Penutul tanu diyan ka iya tutulan sa iko isa ko mga imong mga Muslim mga dato mga Muslim layuan aso Umar bin Abdul Aziz rahimahullah kakalo-kalo na makakatan sa tuma. Si kung mas akakawapatian mga uripunullah na miya ko mo nagyang kuto mga ginawa inyan. Natigilan hay amiril mu'minin na talo kuning gaki ginawang ka. Ay maanan yan na ka parang napamulong ka. Natigu Umar bin Abdul Aziz والله لو أن شفائي أن أمسح شحمة أذني أو أوتي بطيب فأشمه ما فعلت. Ayam ananin piatigin ayapan abulungakan. Nagibu kasku ang sa tangilakan. O di na pagbawa ko sa mamut na di ko panutatigin panggulaulaan. Yamanan yan na tiyarima din o Umar bin Abdul Aziz nagyang kutua kaya pakataling umaw nagyang kutua diyan di kakawapatian. Na miya turong nagyang kuto makamamasa ay amiril mu'minin. Na so mga wata ka, miya kadakadakal silang kasapulo silang panagudua na mga ito siran. Mga ito siran ang mga wata. Na antun penginsanan kaaparakiran. Maanan yan, na kagi mga lulutian to, na bang kasilang dimbaga kisa tamok, ko kababaluin ka as kay khalifa. Kabaluin ka as ka na khalifa ka. Na ayam ini sembagian natigian inna waliyillahi alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Ayat tagian kay abiyati ayan. Ay maanan yan ayat tigian sirigan na kanaswallah. Ayat tigian sirigan na kanaswallah as kanyan so tumurun sa iko kitab nagus kanyan ipenarigan sa kanyan iduka pila o mga tao ang mga pipi amal. Naswatigian so mga wataakan na dua-dua ke undesaniran. Paganero na tigyan na mabaloy siran ang mga pipi amal, mga salih. Na watigin na mabaloy siran ang mga pipi amal na ayad din duka pilairan, ayad na tampilairan, ayad na kapanariganiran na su Allah, ayad na kapanariganiran na su Allah. Na upman na tigyan mabaloy siran ak na basalih, mabaloy siran ak na basalih, na diyak na tigyan paparo na tigyan o ginawakan. O batigyan so imbaga kakan na barun din makatabang si isagyang kutwa kabaliw niyan afasik. Ay maanan yan na so inibaga kakan nun atamok na barun din makaugup sa kapakambaradusan yan na diyak no tatigyan peron sa ginawakan. Ikadua may aloy amay tigyan ka so padkumang wata akan na bambeloy baradusa inadad na labutakan nun api ande kaya pantaga na kawapas isagyang kaya mga balintad na diyak na tigyan pagkabutan. Pamatigyan na maluwi na na ginawakan, ugupa yan sa giyang kutwa kang baradusa sa ikorya na tigyan o kawapatakan. Diyan na natigin panggulaulaan. Na tiyawagin na giyang kutwa mga matayan, na so kaya tawagan niyang kiran, fada'ahum mu'azzahum bihada. Na maanan yan na pipayo-payoan yan siran, maanan yan tigin na pitero yan kiran na kaganatan na kan sa kanwai, nakatiyas yun sana akal kanu. Ay piyang sana niyang kiran, mga oripinullah, nagyang kutwa kabaluiran mga wata mga pipya kabaluiran andi ni ba na mga pipya amal si sagyang kaya dunia ko kapag initawiran. Orian to na miyawapat sa Umar bin Abdul Aziz. Na so kiyawapat yan mga oripan wallah na antunay kiya orian sagyang kutwa mga wata yan ay kiya orian kiran na sabab sagyang kutwa apya mula kiran ni amairan abiiran nagyang kutwa kabaluiran ang mga wata ang mga salih na ayad na suminiap kiran na swallah. Na ino basiran miya ilang da miya baloy siran na isa ang mga laitamok si sagyang kutwa ingadiran si sa Iraq. Isa miya panutul na sagyang kutwa din iba na kaya pamakalairan na miya makalasiran ni tamok na gyang kutwa pambagay siran sa andi ni ba na tabarro volunteer atamok ay paggupiran sa ikong mga mujahidin walo pulo akada kliya na unta. Walo pulo akada kliya na unta. Ugaid na so mga tengdiran. Mga wata o miyaw na adato, miyaw na
Umar bin Abdul Aziz gitu so Sulaiman bin Abdul Malik na ini kiran ama iran nagyang kutwatan tuwa mala atamo kami yang bagi-bagi iran. Taman sa isa miya panutul, nagwini kon ko kuwapat mambuso Sulaiman bin Abdul Malik, ada to na tigyan man na iya miya guntong nga tigyan so mga wataak na mga kakah na duun-duun yan so mga wataak na mga ari. Oy, na anto na inis mbago no Umar bin Abdul Aziz kagisagyang kota oras na ayan yan musawira na tigyan ya Amir al-Mu'minin, qad aflaha al-mu'minun. Ayaki atiyin am yaguntong na so mga tao ang mga mu'min. So mga tawa, mga mu'min. Na sa iko kya wa to Sulaiman bin Abdul Malik, nabiyaga kanya sila sa tanto amala atamok, na pimbagi-bagi iran. Na so Umar bin Abdul Aziz na so kya wapatian na da inibagak yan amala atamok sa iko mga matayan. Ugaid, na ayaki yang kiran, na so mga wataw Umar bin Abdul Aziz na siran ititu mga laitamok, na so mga wataw Sulaiman bin Abdul Malik na basiran budi ipamalad sa iko mga wataw Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Mga uripan Allah, anto ni miyak watano atuma si sagyang kanan tutul apiano tulten wa knabaanan kompos knabaanan andi ni ba na salida pimbeelan kagina na pura miyang gulaw la miya baloy ibra miya baloy atuma sa iko mga mu'min. Ay miyak watano ron atuma na pamakas ka na kabaya ka aso wata ka na mibagak ka sa dunia ini daan din iba na panganda makasi sa giyang kutwa kurian kaniya sa iko bubulusian nanto na imbagak kaon tarbian kaon na giyang kutwa mapia tarbian kaon na giyang kutwa andi ni ba na kabaliw niyan awat asalih ino to na amay ka mabaluyos kaniyan awat asalih giyang kutwa mga wata ka mabaluyos silan ang mga wata mga salih nakiyada ang kasapanganda makaayad din asiyap kiran ayad na siyap kiran naswallah ayad na siyap kiran naswallah naswallah nasadin sa siyap niyan na di din makarundin na di din andini ba na mailang. Ikadua, na upuun silang mabaloy ang mga wata ang mga salih na miyaguntong kapagrekulay miyaguntong kababayakan ang kaino to na so andini ba na talwa amal adi keputol apkiuma agyang kutwa balas yan sa agyang kutwa kubur o tao na isawn agyang kutwa agalabak o wata salih apkiuma sa isagyang kutwa luksiyan sa isagyang kutwa pakuburan yan. Sababsan mga uripan Allah na aya pa na marantan man to aya pa na marinyo na so kabaloy o mga wata iyo ang mga pipi amal tarbiyan niyo silang kumapia nabaya po naman na maranyo na mabaloy sila na amiyang makalala itamok, mabaloy sila na amiyang makalala ikadato, mabaloy sila na amiyang makalala imanang inuto na upun sila di matarbiya sa iko mapia, nagwiran makwa agyang kan andi ni baan na dataranan ang mga kasibisibiyan, na kapakaya sa iran mausar sa iko marata, sa iran manggire-gire sa iko marata, na upun niran manggire-gire sa iko marata, na knaba silang bu ikiyabina sa anak sakapan mismo loksiran, na kabinasaan ka ang kaino to na subalasyan na kiumar ka mambusag yung kutwa kubur ka. Panintak wallah kaya sabutan tanwanan nagutan ron makakuha sa tuma pengdutan no sa iko mga tatano na mga pipi amal mabaloy sa na mga barasambayang mga pipi adat pagkababayaan nilang sa Quran pagkababayaan nilang sa Islam pagkababayaan nilang sa mga tawading galbagsik Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mga pagrekulay buskan mga aryakan panintak wallah mapipia ginawa niyo api anda kanu matatago sisaging kaya pilawalawan dunia wasiya mababa pantay sisaging kutwa pakaysa agyong kutwa isa sa ikong mga aritan wa tigiran tigyan man ay yung mga dayasakan na barang-barang na paukita na ka na diyak nung di ka pang niya sa ikwallah. Kibgan yan rakan si isagyang ko to masisingan nina kan pangarapakan ami sampay ako ron. Miyatin ako sa bar exam na dakud makapas. Na aya rataon na ginawa ko na kailaya ka nagyang ko to padakan may ilay raw nagyang kutwa knabas kanya di pagagama piyaso kapsambayang yan naknaban niya tatago sa ginawa ugid na miyak apas
Miyakuan niya nagyong kutuwa pangarapian, nasak na da. Sama no to na upama ka bun pagili agyang kutuwa mapmama na agyang kutuwa katero agyang kutuwa aritan. Nayami tuturo yan na mangungubas kanyan. Sabab sa agyang kutuwa darong bagan wala agyang kutuwa kabayaian pangarapyan. Miyara sayron sa kanya. Naya kapipikiran yan nun na datari maawala agyang kutuwa panganin yan. Nagito'y karata ginawan yan. Nakatiya so musawirtano sa iko mga aritano. Agusto langon o mga pagaritano papangarap sa mapya yan di pangning ko Allah sa sanjaw kita kapag niyan nun yan gulalan o gaid na danyan makwa. Na ayam aptero tanon na di kano kada isaynam nagudi kano antonini penaro sa mga rarata di kano prata sa ginawa sa iko Allah. Ino to nakagya sa katano ang mga manusia na ayabu katawan tano na sabusap karaot agyang kaya pamikiran tano. Sabusap karaotan si isagyang kaya pamikiran tano. Katawan tano agyang kaya pamikiran tano na limited. Di tano katawan agyang kutwa siya'y aarapan tano o anto na itito mga diabuntalian. Ino mga day mapiar ka tano to ang tawa akamaratar ka tano. Kagya di tano katawan agyang kutwa future o di na mustakbal pagkataling uma. Sabab pro na si ko lagi danan kaulawla na amo sawirtan ron na di niya prata ginawa niyan. Upamakas kanyan na di mamang ni Allah pagapas Allah na knabaya na agyang kutwadan yan nakaku ako pangarap yan na bada tarima Allah so panganin yan. Kaasar kami kaukits kanyan sa agyang kutwa ang mga syarat akatirima wallah ko pangani na tiarima wallah insyaallah agyang kutwa panganin yan. Ugid na so pangni ko Allah na tano din niyo at talotiman ap keswayan. Talotiman ap keswayan. Apaliad no to tiarima wallah. Pagani abuntalian kaya tarimaon wallah na so panganin ka ko Allah na sad sa pianganin kaon nagyutod ni imbagay niyan ka. Ino to nakagya katawan no Allah agyutoy mapiar ka. Gito'y andi ni ba na pakanggair ka aguna ko kababaloyin ka uripan yan abarasimba sa ikwallah mapaparatiyak wallah. Na inibigay niya ka sa sunchupang ningka. Ikaduwap kaswayan na adan akisugat ka mapanad at yuba mapanad tapang nagu tunini morala na ayabu kita niya ka kisugat nagyang kutwa pangning ka si ikwallah na sabab ko malagid jiran sa timbangan ko kapanad na dir ka imbagay wala agyang kutwa pangning ka pangarap ka kaipagran yan sa agyang kutwa tiuba kisugat ka sa manuto na terima wala so pangning ka wanagaid na kena uba so pangarap kay miyakwang ka kaminiran sa agyang kutwa marata amura la kita narka nadar ka pakatana wallah kainirending yan no nagyang kutwa pangning kasir kanya. Gitu ikadua. Ay katalop ka so pang ni at yarima wallah nadar ka bagan wallah si sa dunia agyang kutwa pia mangning ka. Ang kayo to nakagya katawan wallah aw makuwang ka na kena uba rakaw to mapias ikaw dunia ka. Nagukna bar ka mapias ikwalungan ka amawri. Sabab pro nadar ka bagan wallah kasi inyar ka imbagay sa alungan na mauri agyang kutwa balas yan. Nakataon no to wallah agyutoy mas mapiyar ka. Nagina ni kaptur atanuron aditan uba pangubaan sa wallah kamataan nas wallah nas kanyan ilabya mas matao agu labya mas malaigagaw rakatano adi sa katano mismo kumaginawa tano ayapan susala ka rakatano panintak wallah kaya sabutan tanuanan. Batanun takpa pakalaa agyang kutwa asimbatanok wallah ka insyaallah nasadun sa manarik wallah na miyakat yukub sa wallah as kanyan ipanarigan o mga uripan yan ang mga mu'min. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.